sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Pinaagis sa bunyag na dawat ni Father Claverlito ang kahayag ni Kristo. Magiya ug maglandag unta kini kaniya paingon sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita, Ginoo, nagaampo kami ng imong sulugoon, si Padre Claverlito nga pari, nga sa dinhi pa sa kalibutan imong gitugyanan sa mga sagradong katungdanan, kanunay untang maglipay nga mahimayaon diya sa imong puluyanan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buyog-hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Anyway, mga igsoon, Father Migs, salamat sa imong pagpakiguban namo. Salamat kaayo sa imong pagkapari. O iampo ka namo tungod kinasayod mi nga ikaw sad dito sa langit magampo para kanamong tanan. Masaligon sa Dios, magiusa kita karon sa pagampo alang kang Father Migs. O karon manamilit na kita kaniya, bisan sakit palandungon ang panagbulag, apan puno sa paglaom, hupayon nato ang atong kaugalingon nga sa umaabot magkahiusa kita pag-usab sa atong igsuong pari. Busa magdinasigay kita diya sa pagtuo kang Kristo. Ubag pagtuo kang Kristo atong ilubong sa dakong pagtahod ang alawas sa atong igsuon nga si Father Claverlito, uban sa iyang tawhanong kahuyang ug kakulang sa kahingpitan. Uban sa pagsalig magampo kita sa Dios ang maghatag og kinabuhi sa tanang butang, aron iya untang banhawon kining patayng lawas ngadto sa kahingpit, tipon sa katilingban sa mga santos. Magmaluloy unta ang Dios sa paghukom kang Father Migs ug pasayloon unta ang tanan niyang mga sala. Dadon unta siya ni Kristo ang maayong magbalantay ngadto sa matuod natong puloy-anan, diin magpuyo siya nga malinawon uban sa Dios nga atong Amahan. Magmalipayon unta siya sa tunhay, tipon sa tanang mga santos, ug atubangan sa hari nga way katapusan. Amen.
Mga santo sa Dios, sumari kamo ug tabangi siya mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Hinaut unta nga si Kristo nga mitawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Hinaut unta nga mga anghel mudala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo ug ang imong kahayag nga way pagkapalong muda nagunta kaniya hangtod sa kahangturan. O Ginoo, among gitugyan nga nakanimo ang kalag sa mong igsuon nga si Father Claverlito. Sa mga mata sa kalibutan patay na siya apan diya sa mga tubangan siya buhi kanunay. Pasaylua ang tanan niyang mga kalapasan nga nahimo tungod sa iyang tawhanong kahuyang ug tungod sa imong kaayo kaniya, ang imong ng kalinaw ihatag kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo ug ang imong kahayag nga way pagkapalong muda nagunta kaniya hangtod sa kahangturan. Father Migs, tultulan kaunta sa mga anghel ngadto sa paraiso, sugaton kaunta sa mga martir ug dadun ngadto sa syudad nga balaan ang bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dadang gugma ni Kristo.
ikamatay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa dagat dan agamo kami, sa oras sa ikamatay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. There's one place for us, somewhere a place for us, peace and quiet and open air, wait for us somewhere. There's a time for us, someday and time for us, time together with time to spare, time to learn, time to care. Someday, somewhere, we'll live in. We'll find this way of forgiving. Somewhere, there's a place for us, a time and place for us. Hold my hand and we're halfway there. Hold my hand and I'll take you there. Somehow, someday, somewhere. Frightened and scared to try of things we don't really understand why. Now for the moment and start to cry. We were crazy. Now that the end is already here. Even if we're lost in ways, memories farewell to you, my friend. We'll see each other again. You'll find us in something, everything. Maybe miles away, but here is where my heart will stay with you, my friend, with you. Today is pressure, today is near. Tomorrow is in which way the sky is clear. Thank you for the memories of love and laughter and tears. Not to
kasing nagpasalamat una sa tanan sa Diocese Tagbilaran nga mga kaparian nga pinanguluhan sa atong mahal nga obispo Bishop Abit Oy ug sa mga staff sa Chancery, labi na sa Padikora nga si Father Efren Bungay diri sa Cathedral, sa staff sa Chancery nga sila si Ati Tonton o si Ma'am Jessica, sa mga kaubanan, sa iyang mga igsoon nga mga kaparian sa Diocese of Talibon ug sa kaparian diri sa Diocese sa Tagbilaran. Daghang kayong salamat sa pag-unong ninyo kanamo, labi na sa kada gabi nga misa diha sa among panimalay nga kamo naghatag jud og kahupay sa among gibating kasubanan sa among pamilya, sa iyang mga parokyano ug sa mga local government. Gikan diin siya na-assign labi na sa Dimiao, sa Clarin, sa Tubigon, sa Baclayon, o sa San Antonio, Padua, Paris, sa Poblacion 3. Daghan-daghan kayong salamat ninyo. O sa iyang batch 88, nga kinsa nag-unong pagsugod pa lang sa iyang pagigibugno sa maong gibate niya, nga kanunay nagpaluyo, nag-coordinate sa mong pamilya, sa inyong mga pinansyal nga tabang, diri kanamo, daghang kayong salamat. Ang tanan mga kaparian, batch niya sa high school, nga na-assign na sa Sugbo, nga niya ni pagtuyo, labi na sa mga kauban niya sa una, nga diya sa seminaryo sa classmate niya sa theology, nga niyari gyud pagtuyo aron pagtambong sa iyang lubong ug sa haya. Sa iyang batch sa elementary, labi na si Wing, siya nga mo nagduyog kanunay sa misa. Daghang salamat, Wing. Sa among mga kaparintihan, labi na katong dito sa Mindanao, nga nituyo lang pag-ari ug sa Cebu aron sa pagtambong usab sa haya ni Father Migs. Daghan kayong salamat ninyo. Ug sa mga kasilinganan namo diha sa Mansaasa, ug sa among mga nga nitabang pag pahiluna sabay namo sa iyang haya. Ug kaninyo tanan katong wa nako ma-mention nga naibaw ko nga ang inyong pagtabang kanamo bunga sa inyong gugma ni Father Migs. Daghan kayong salamat. Ug labi na si Monsignor, si Father Prem sa Baclayon diay, nalimot ko, si Monsignor Harold Parilla nga mo gyud nagtabang namo sa diha pa siya sa ospital hantod na gida dito siya gihayang haya sa Baclayon nga maoy nagpasiugda sa tanan. Daghang kayang salamat, Monsignor. O kamutanan karon nga nanambong, daghan sayang salamat.